salamat kaayo nga gitagaan nagjugog buti ni kapitan. Ana gyud kay ni kapitan. Uy kay salamat kaayo gyud kap nga iya jud kong gitagaan kay. Nanadjukoy para gamit sa balay ay kay wala jud koy butin sa balay. Salamat kay kap nga. Dako kay ni pasalamat sa kuabang itagaan ko nimo butin ka. Oh, ilokap, may ngapon. Oh, anaon ako tong imong giatag nako ba? Katubit ang butin nga gamay. Unsa? Uy, niingon ka nako nga imong ihatag nako, imo dang gihatag ni kuan di ay. Masyang. Karon na ning masyangan eh. Nindot sa butin. Wala jud koy butin labon, wala jud koy butin sa balay. Ay lipay jud kay kung gitagaan ko ni kapitan og butin gyud. Amat nindot sa butin sus. Uy, Masyang! Nakuha man na, yatag na kapitan sa kuha. Uy, bagaan Ako naging tawagan si kapitan, ako ng kwaon. bagaan ni mo naway ako na gitagaan ni kapitan ani Lucia. Ako na nang imbagag naong nga, ika nagagabit-bit anay mo man lang gikuha siguro dito. Mao gani. Ako may gitagaan una na ni kapitan God. Ang kunon. Ang kunon. Mawag yung kag yun, baga yung kag naong. Gabida yung kag, makuha na nimo. Ako may gitagaan na ibang ikaw. Yawan mo siya. Ay, yan ang ilawan na kong butin nga. Hatag mo ni kapitan. Yatag, ako yung nagyatagaan na na. Mabidang tawagan ako, kaya ako yung tagkwaon. Nanamday na nimo di ay. Ako nga manikor, kaya ako may gitagaan ni kapitan. Tawa. Yawan ni ko siya. Naguba na. Bitawan ka! Naku, may gitagaan. Manong sa manit ng tawag si Lucia nga nagpupok kami. Na, punta kami nga sa Masyan! Mukha niya! Laban! Bikuntiyan sila ko, hangol magbutin! Diba, patay!